Kaya nga no, yun siya madan ako siya. Ha? Nga naman ginayam akong samukon. Ano sa mga daya akong atraso nga to niya? Ano mangita magigit siya problema di rin ako, bro? Ha? Pangutan ako no siya. Nangutanan ako anak niya eh. Pero di mo klaro ang istorya. Mura lang siya, mapaukya ba? Nagigsuod ka manggod niya? Mauna, punaan pa, nga sa imong pagpakigsuod niya, ako ang akong pamilya, nahulga sa iyang pagsamok nako. Ug ka na, diya magsugod nimo, Bro Baldwin. Diya gid nimo. Mga kong dispensya ni mo na, bro. Bisan sa higayon nga wa ka pa mangayo og sorry nako. Gisabot o gipasaylo ko na ikaw. Bro. Ginoo, nasayod ka kung unsa ko ka makasasa. Nasayod ka, Lord. Nga dili ko takos nga muduol nimo. Apan bisan kinsa ang akong kadaganan nga andam nga mamati ka na ako sa tanahigayon. Way lain, Ginoo, ikaw ra gyud. Mao nga maluoy ka. Hatagi kong kalingon taliwa sa mga hagit sa panahon. Sa akong pagkatao ug sa akong pagkaako. Ilikay ang taon ako sa mga kadautan ug tentasyon, Ginoo. Bayo ka na suroy ka din sa kumbento, James. Gikan sa trabaho, Father Joseph, kung walay overtime, gipaninguha na ako nga kung makaabot pa gani ko sa oras sa misa, musimbagin ko. Kay gusto ko nga mabawi sa akong pagkuwang sa Ginoo. Bisan tuod, dili ko takos nga muduol kaniya. Tungod sa akong makasasaha. Gusto ng imong gibuhat, James. Although, why perfecto ka na to. Tungod sa atong pagkatawanon, but at least nga kung mahisukamod kita, maninguha gyud kita sa pagbangon. Ug dili gyud unta nato wadon ang pagpaduol sa Ginoo. Labi na karong panahon nga sa akong obserbasyon nining modernong panahon, taken for granted na gyud sa tao ang pagpaduol ug pag-ila sa Ginoo. Ilabi na sa mga kabatan-unan, ug dili kay sa mga kabatan-unan lang. Subo usab nga palandungon nga mismo ang mga kinikanan nga maunta ang ehemplo sa ilang mga anak. Mauna sa Binoon ang naglid niini ngadto sa sayop sama sa adlaw nga Domingo, which is the day of the Lord. Adlaw sa Ginoo. Maugyapon ang gihimong priority sa mga tao, ang pagsuroy-suroy o ang paglingaw-lingaw, ang pagtagbaw sa kaugalingon. Nga usara mang gidaunta ka oras o kapin sa oras ra ang pagpahigayon o pagtambong sa santos nga misa. Ug subog gihapon nga palandungon, nga mismo ang mga ginikanan mausab unta ang angayang mutudlo sa ilang mga anak nga mosimba. Dili usab makahatag silang panahon kay adunay laing priority. Diin angay gyud unta nga God must be our top priority. Ug dili ang lumalabay nga mga butang nga gi-offer sa kalibutan. Nga sa pagkatinuod lang, kung tawgo naghani kita sa atong labaw makagagahom, nibisan ha ini sa atong pagbaya na ni kalibutana, wa gyud kita'y mada. O nga kung ado naman gani, kana maurag gyud ang mga maayo o daotantang buhat mausab unya ang paghukman o himuong basihan sa Ginoo. Kung kita angay ba sa iyang gingharian o dili, diin lakip usab niini nga iyang paghukman. Ang paghimo uwa nato paghimo sa mga butang nga angay unta natong buhaton. Apan, pakyas gihapon kita sa paghimo niini.
Timan igyod ang mga panigiing na ni St. Padre Pio James. Himuwa kining basihan o inspirasyon sa inadlaw mo nga pagkinabuhi. Pray, hope, and don't worry. God is merciful, and He will answer your prayer. Amen, Father Joseph. God bless, James. Kaya salamat, Father. Bisan tuod sa problema, nga ako karong giatubang. Apan kung mapit na gani ko sa simbahan o makasimba, labi na kung magakalawat ko. Bation kinako ang kaangkay nga pagbati diri sa kong kagalingon. Salamat kay kanimo, Ginoo. Salamat sa imong gugma og kaayo. Gawa ko nimo pasakti. Kanunay ka kinakuban nako. Bisan pa sa akong pagkadili takos. Oh, mapit ay kong pasudan sa dili pa kong diretso sa eskwelahan ni Chelsea. Aron na hapiton sila si Turanding dito. Taon-taon na kong wa makasudan ng tinuang isda da. Mapit ay kos merkado. Basta nga makatiming kong labas dito. Ay, salamat. Nakalasot kita sa traffic. Nakatext na ko ni Turanding o Chelsea. Nga hapiton na ako sila sa school. Sa manawag. Number mo din ni Chelsea. Hello, Chelsea. Langga, nagpadung ako din sa eskwelahan. Hello, Sir James. Ini si Chelsea, Sir Oil. Si Grita niya. Igso ni Turanding. Ha? Grita? May igso na nga Grita si Turanding. Guryo tingali. Duna, pero Grita, wa man. Pakisa din eh. Pero ang number man ni Chelsea ang imong gigamit. Si Sir James ba? Siguro yung bito ni Sir Oil. Kaya kung di man ang Turanding. Grita naman ko ron, Sir Good. Unsa? Ikaw gud guryo. Ikaw din eh. Ay, hinayin mo lang, Sir. Hinayin mo. Pawidak na pangalan ko. Baka mabunod. Ay, ni mo guryo. Grita lang, Sir. Lagi, lagi, Grita na lang, Grita. Nanawag man ka? May uban di ka ni Turanding di ay? Wow, Sir Oil. Substitute ko niya, Sir. Di ay, kuha niya di Turanding. Kasi, substitute. Well, sir, nanawag dito si Ate Turanding sa amo, sir. Nagparilibo kayo, nagsakit ang iyong puson. Murag, naaniya, sir, nag-means. Ay, pastilan ni mo guryo. Please, na, sir, please. Sige, mahuman ka ha. Sige na lang, aron nga mahumanta. Kugita. Joker! Diol na ko. Pag-atang na lang mo din na sa waiting shed ha, sa gawas. Aron nga ma-pick up tadayon mo. Okay, Sir James. Magawas namin sa school si na Chelsea. Okay. Asa naman na siguro yung Chelsea? Wa man di sa waiting shed nga akong giingon nila. Pastilan gini si Gregorio eh. Nagpaggrita-grita para ba? Sa ako na sugaton ng duha eh. Ay, pastilan. Nara si Chelsea o Guryo. O pa ilang pagpaingon din sa may waiting shed. Isa man ang migunit ni Chelsea nga may agak ini. No. Hi, Sir James. God. Siri kami. No. May mo ba, sir? Nga, dili lang ko ni mo birahon. Magsulti tagtarong. Huwag makabati na to. Di na lang, sir. Wala na may makabati na to ni. My God, Rika. Usa kina imong gibuhat. Nga nung niya ka sa school ni Chelsea nga akong anak. Sir James, kuan, kanang... Miabag pa kaniya sa iya pagsakay sa auto. Wait, Sir Nahibaw James, ka ha? ba? Kung unsang application ini, ngadto sa akong anak. Sir James, kadiyot lang. Sa mga tao nga nakailanaw mo. Unsay kasulti sa mga tao. Kadiyot lang, sir. Wait kami, please. Wait, sir. Hatagi ko gigayon nga makasulti ko. Aron mapasabot ko ikaw kung unsay rason nga ni ako. Wait kami, please. Don't ruin my family. Mahal na akong pamilya. Nakabati ka ba? Mahal ko kaayo ang akong pamilya. Are you done, Sir James? Nahuman ka na ba? Okay. Kung nahuman ka na, may bang musulti ko? Kaya na misinterpret na nimo ang akong presence din, sir. Kaya wa ko'y intensyon nga mo ani din tungod sa imong anak. Coincidence lang ni sir. Kaya na ako'y relative nga teacher nga akong gipagkikitaan din hi. Unsa? Mao ka na labing tinuod, sir. And it happened. Unintentionally.
nga nakita nako ang imong picture sa office of the principal as one of the PTA officers. Ug akong gisayran ang akong relative nga teacher that I know you. Din mitubag usab siya, right before the principal's office, mao ang classroom sa imong anak. Huog, iya akong gipakita niya. Ug nagkahimamat ni. Oh, Ug wa ba ka na ako nahimong sayob, Sir James? uri kami. But it's okay. Dili usab kini nako ang nga ikasuko. I'm sorry. I'm sorry. Sorry for what? Sa akong sayop nga interpretasyon sa imong presensya dinhi nga wa lang magpakabana sa imong tang pagpasabot. Usbo na ko. I'm so very sorry. Wa kayo ang nga pangayoan og sorry nako, Sir James. Wa ug wa kyud. Pero I know, may mga tao nga nakakita sa akong gibuhat nga mibira og midani mo dinhi sa daplinaron ikasulti ka. Nga may mong ila usab nga ma-misinterpret ang rason kung nganong ako gatong gibuhat. Basta ikaw, Sir James. Wa ug wa gyud problema. Tamis kang iyang pahiyong uban sa pagtutok nako. Hey, sir. Milingaw ka man. Ha? Kon, usbo na ko, sorry. Kapila ka man di mag-sorry. Kay nagkita naman kita o nagkasulti. Ako nalapahimoslan kining higayon na sa pagpasabot ni mo bahin sa imong nga pagtabang ni Bro Baldwin o mismo na ako nga magkasulod sa company nga mong gitrabahoan. Ang tinuod. Ay, okay na, sir. Okay na, sir. Wala kay angay pang ipasabot na ako. Gisultihan ako ni Sir Baldwin sa tanan. Labi na gid sa recent ninyo nga sitwasyon dito. Mao ba? But anyway, dili na magid mahitabo nga makatrabaho pa ko sa company nga inyong gitrabahoan. But I hope nga dili kini ang last na to panagkita o panagsulti. Of course not. Thank you. Thank you, Sir James. You're welcome. Yan na, sama ni mo. Ako sabi ayang gipahimuslan kini mo ang opportunity nga maka-ask o sorry ni mo, sir. Yato mahigayon bitaw nga nakadisturbo ko ni mo, Sir James. Particularly, nagyud atong pagpanawag ni Sir Baldwin. Diin diha ang imuhang wife. And I understand. Nalain dyan siya ni ato. No. It's okay. Milabay na ka to. Huwag angay na lang nato nga kalimtan. Thank you so much, Sir James. Rika, yagkan ko ni mo. My God. Nabubuhat mo ka to. Hindi kami. It's only a friendly kiss, sir. Isip pa po salamat sa imuhang kamaayo o pag-accept mo na ako. Isip imong usa ka higala. Bye, sir. Nagpaabot ka nimo sila si Miss Greta nga kauban karon si imong beautiful nga anak nga si Chelsea. Bye, Chelsea! Miss Greta! Chelsea, langga, ganina ka lagid nga wabag tingog-tingog diha sa likod. May problema ba? Dad Chelsea, gwapa. Nagisultis daddy ni mo. Chelsea, Hala sa James, nagpiyong man niyo Pura malig nakatog. kadali ba nga ng katug? Nagbata pa ganito siya sa pagsakay na kong balik sa auto? Bitaw, no? Yung sao ba ni sir? Kung dali kayong nakatog. Nagkasabot ko. Kuha siya makauyon sa iyang nakita kaganina. Labi na gitingali niya itong paghawak ni Rika Mick na ako. Naunsa man sa tumbayhana. Huwag ko makalihok o makapugong man lang sa iyang paghawak na ako. Kalitra kanyang gihimo. Chelsea, langga, manghapit sa ta sa imong paboritong kananan. Naibaw kong gibati ka na og kagutom after sa imong klase. Ganyan. Isa gutom, Sir James. Hashtag ko. Goryo. Wala, Sir James. Koreksyones. Greta. Bago lang ko nabunyagan. Ikapaguno si Chelsea, be? Kuno ba siya hilante? Oo, sir. Baka hilanti na, Chels. Kapatabi. Ay, di ba siya init, sir? Sabi ba tao, May tingog. Para nagdagilot sa budget ini, unta. Toy, the Chelsea. Piyong mo niya sa sir, murag nakatuwag yun. Pero, murag wa sa... Siri kami yun nakaingon ini. Gipunuan lang yun ang among problema.
Yabaga kong babayhana. Mo nagibuhat niya, bro. Asin, ganahan pud ka. Maong wala nimo badlunga. Pakinanggaw, gini siya, eh. Komedya mo na ako, good. Pero, friendly kiss naman ka, ha? Saan na, ana? Ma-friendly kiss man, o makapila man ma-friendly kiss. Kay kalitan ka itong gibuhat, o matanaw pag si Chelsea, doon nagikinidili maayo nga impression nga to sa akong anak. Mapot. Pero, okay naman tuntog. Hawak si Rika mo, bro. Pero nananghid lang ta siya daan sa akong inaanak. Ano makasabot ra si Chelsea ba? No? Huwag ikay tinarong, eh. Masayo dinis Milani. Makadugang kini sa mo problema. Maugyod. Mayon ka lang anak nga maugyod. Wa ni mo mahuna-huna nga ikaw ra ba ang nagkaingon ini? Ikaw gyud. Ha? Sagot tayo. Ano ako man, bro, eh? Nga mag ako gihagkan. Nga ikaw man. Ha? Ay, ambot ni mo. Wa ka git tinarong bison saon. Wa gyud. Hi, bless mami ni mo Melanie na Chels. Anong uwan siya din sa atong pag-abot? Nganong ako man nang imong pangutan-on Tito Goryo nga nakuban og nagdungan man ta pag-abot dinis amo. Oh, buing we. Bitaw no. Unsa man ko eh. Pero kinsa ba siya akong pangutanon din ni sa inyo nga. Pamilang tao din nga nabilin. Sige kiri wa man gyud. Sige naman lang nang wa si mami dinis amo Tito. Halos gani kada abot yun na ako og ni daddy dinis amo. Uy, hala, mao ba? Wala ka dangerous good. Huh? Kansay dangerous Tito? Dangerous! Kada ka din, hapit na mahurot. Unsay hapit na mahurot? Kalipog. Naglibog ka. Libog magani ko, ikaw pa ka ha. Nansa man is Tito Goryoy? Di man ta kasabot. Ay kalagong! Sabi ng dangerous ay ha. Ay kalagong! Ay kanalaging kuan. Pas ba ng mga hayop sa lasang maghapit na mahurot. Wala kayo makita nga buhi ba? Nya, di pa hilabtan. Kay gamay na lang. Wala dangerous. Mao man na nga mong leksyon sa science. Kanang endangered man buot ni mo'y pasabot Tito Goryo. Basta ko na danger man na. Mara na eh. Ay, pakapina na nagliter. Aring nun. Noon sama ni Titoy. Nakaalang ka da. Ay, daw, alam ko yung stiktuhan ng Chelsea, eh. Ikaw, ha? Kung di ka nagtito-tito na baka na ako. Ano, manglungod ka rin ko. Bantay dyan ka. Huwag yung magbantay ni mo. Huwag mo kuha mo ito sa yung iskwilahan. Okay, rapat ko Tito. Kay ba naman ko unsaon pag uli? Pwede ra gani dili naman po kunin mo yatot sa school. Kay katultol naman gugo. Ulo ka di ano. Mawala ang trabaho ni mo, eh. Nga, relibo na ba ko niya? Manang turanding. Klain. Nagbanang siya ni Tito Turanding, bisag lalaki. Mag-ate ba nga ni isa na ako, bisag manghod ko niya. Samot. Ay, daw. Alam paghilabot na mo kung sa tawag naman sa usaha na Chelsea. Ay, importante nga magkasinabot mi. Di ba mag-away, di ba? Bisan di na gusto. Ay, lagi pagkuhan, labte, bigilabte. Ikaw babura, magkasilulabibag na mo eh. Labtanon kayo. Koreksyonan mi sa mga happiness. Ang sayop man. Gusto na lagi. Atong iskutan kining inyo ha. Kung noon sa naman din eh. Pero kaniyot ha, kaniyot sa lingi sa wala, lingi sa to. Ay kaniyot. Halos daddy ni mo eh. Basi badunggan ta. Nga naman po kuno ka, ganiya sa auto be ha. Ano naman yung daddy ni mo James? Dili man si daddy akong gikalagutan. Bawa na ka, oy, klaro kayo. Naglagot kasi mo daddy. Dili laki. Dili laki si daddy. Katumang babae nga, nag-agak-agak na ko. Padong sa sakyan ng ganiya dito sa school, dayong uli na to. Huwag ko ganahin niya, pi. Labi na nga, gikalitan niya kay si daddy. Ay, hala! Nag-jelly na ka para si mong daddy. Ikaton man tong babayahan na tito, no? Klaro kay naibog siya ni daddy. Waswa! Nahuman! Ano, sabak ka nila, Chels, wey. Kabata ka, magagpasagad, wey. Bitaw, kaklaro ha to? Ano mo kalit man siya case ni Daddy James B. Kung wa pa siya maibog ni Daddy. Oh, yun na din, ha?
Basta, naglagot ko ato niya. Nya, ato ka ba yan naglagot? Pero daddy ni mo, wa? Oo. O nya, kung giginahanis to si daddy ni mo, be, nga gikisan siya itong mabihan na. Okay na ka? Taka lang ka dito, da. Uy, aloy, yung nalang patak ka. Isumbongin noon ako daddy sa kong mami. Sigurado kayo may sumbong. Na mag-away sila daddy mami ni mo. Yan, sugot ka. Huh? Ha? Ay, butaw. Sa man ni si Tugoyoy? Sunod man ko. Bitaw-bitaw eh. Seryoso tahada, Chelsea ba? May kaiwas daddy ni mo. Kung hain man to, mutlang, ano mo, kuwag ba, mga lang ko ba? Asam dis mami ni mo, napir mi mang uwa din eh. At tuman na siya sa ilang lola plising. Sa ilang lola ni mo? Are you sure? Lagi. Ato na siya permi dito. Pataka lang ka dya. Hindi pataka. At tumangod na permi si mami dito, good. O niya, magunsa mo ko na siya dito sa bahay ng lola pisig ni mo, ha? Ambot lang. Namaw na diha, nangambot ka. Kayo magkasiguro kung sa tanang igayon, nga was mami ni mo milani din eh, tuwa silang lula pising ni mo. Diba? Huh? Nga sigaw eh, tagok. Ni, garaon na ginimo dito, Goryoy. Hala ka na, James. Tingalik babiyaan mo sa daddy ni mo, James, at nagmami di mo. Ano ka? Kaya nga naman dahil ito. Nganong biyaan man ming mami si daddy? Ngano, Tito Goryo? Tinigid si Tito Goryo ni mo. Basin kun mautong giingon ni Tito Toranding daddy nga mularga ko no si mami sa gawas kay at manarbaho. Unsa? Muna sulti ni Turanding ni mo lang ka? Nahinumdum ko, Dad. Nakasulti siya na ko, anak. Kay, nako na yung nagsulti niya. Ano? Tinutong gingon ni Tito Toranding, Dad. Nga mularga ko na si Mami sa gawas o gato siya manarpaho. Tinuod na, Dad. Ay, may sakinan nga mihunong sa tungod. Tinuod pa nga mularga si Mami Melanie, Dad. O nata magsulti bayan ni Ana. Si mami ni mo ang sakay sa taksi. Nagabiyaan lagi kahan. Naya ka na dahil, James. Oh, James? Magilis ko sa kwarto. Di ka ba lang mangutana kung ni Ana ba si Chelsea, nga tong anak? James, ayaw ko guniti kay mag-ilis ko. Wa ka ba makabati sa kong gisulti? Nga nawa mo ko magkabati. Nga kaklaro sa imong gisulti. Sa imong pangutana, bahay ni Chelsea kung may abot na ba siya? Kay dili ka mabalaka kung wa pa siya until now? Han, ganun na ingon ka man ini. Unsa ba'y nahitabo ni mo? Ha? Unsa? Kay nga no? Unsa man ang nahitabo na ako? Ha? Unsa man? Mag-ilis ko. Melanie! Melanie! Oh, si Chelsea. Langga! Chelsea? Langga? Gano'n naghila ka? Langga? Nganong magsige man mag-away si Mami, Dad. Nganong magsige naman lang mag-away. Chelsea, Langga. Kung siya'y nag-away, wa mi mag-away si Mami ni mo. Pamati. Ang among... Dili na ko ninyo ni Mami. Dili na ko ninyo. Chelsea. Ginoo. Unsa man din nahitabo sa kong pamilya. Ganong naingon manin ini. Unsa may nahimon ako sa... Unsa man ang nahimon ako sa iyo.
siya sa skama o nag-cellphone. Han, mo tapat kong higda ni mo, Han, ha? May mo ba magsulti ta? Sa may atong sultihan. Bahin na to. Ano mo di ay? Sabi problema. Han, sabay nahin mo na kung sayop ni mo. Ngano, imo mo kong giingon ini. James, naunsa man ka? Sa'yo nahitabo ni mo? Kinahanglan ka pa ba mangutana kung ano siya nahitabo na ako? Dako og epekto ni Chelsea ang dili mayong mga butang nga iyang makita na to. O gusto man ang gingon mong dili maayo mga butang nga dakog epekto kang Chelsea. Nga iyang makita na to. Ha? Unsa, James? Pilan Han, kung sa may nahimo na akong sayop diyan ni mo sulti ko, pasabta ko. Kay mga yung usuri ni mo, dili kay imo na kong ingnon ini. Kunya si Chelsea nga atong anak, ang labing maapektuhan. Siya ang labing paapektuhan na. Kay ikaw naman ang maayo lang niya. Kay bati o dili man ko maayo nga inahan pa niya. Kay imo man siyang gi-influensya. No, nasayop kasi mag-ingon nga ako siyang gi-influensya. Ayaw na lang pagpakaaron ingon, James. Dili ka makalimod ini. Kung tinuod ang imong gingon, saon sa mga paagi nga akong gi-influensya si Chelsea? Saon sa nga paagi? Basta. Ayaw na lang kong pasultiha. Kay nahibaw ka kung unsay imong gibuhat. Aron nga mas mo pabor si Chelsea diya ni mo kay nako. I love you, Han. Oh. Tuluy ko unsay akong buhaton. Aron nga pabalik ang kaning-kanindot sa atong pagpuyo. Ang kaning-kanindot sa atong panag-uuban isip bana og asawa uban sa atong anak nga si Chelsea. Kaisip usa ka malipayong pamilya. Dili siya motubay na ko, Father Joseph. Kung ako siya pangutanon kung unsa ang mayo na kong buhaton aron nga pabalik ang kanindot sa among pamilya. Sa may mayo na kong buhaton, Father. Mahal ko si Melanie. Nga akong asawa. Ug mahal ko usab kayo ang among anak nga si Chelsea. Ug dili ko gusto nga mahitabo ang butang nga akong gikadlukan nga mahitabo, Father. Ang mga problema, ang mga kalisod nga atong nasinati sa tagsatag-satag ka mga kinabuhi, James. Gitugutan sa Ginoo nga mahitabo. Apan dili buoti pasabot nga gitugutan niya kini aron kita mag-antos. Apan hinoon, aron kita malig-on ug mas malig-on pa. Mao nga dungagi pa ang imong mga pag-ampo. Ug palig-una pa ang imong pagtuo ug relasyon sa Dios uban ang imong pamilya. Father Joseph. Sa imong gisulti karon kanako, sa mga butang nga imong gi-share nako sa miagit ang panagsulti, sa pinubre kong pagsabot, related kini sa imong giingon nga nagtinguha siya nga mo-abroad ug adto manarbaho sa gawas. Ang matag tao may lain nga una-una og pagsabot sa mga butang nga naglipot kaniya. Bisan na mga panghitabo. Ug mao kanay hinungdan nga dili gyud mawa ang dili maayong pagsinabtanay. Ilabi na kun kini sanapan sa taas nga garbo nga inubanan sa tawhanong tinguha ug pangandoy. Father. But usara ka butang nga akong ikatambag kanimo, James. Aron nga dili ka sayon nga maanod sa kagul kung mahitabo man ang butang nga imong gikadlukan. Sa imong sinultan, Father, murabag mo ibuot mong ipaabot na ako nga andamon kung daan ang akong kagalingon sa posibleng mahitabo o linugdangan o niya nini. Husto ka, James. Father. Hisabtan mo akong punto. Apan, ayaw kinig hang pa sa dili maayo nga pamaagi. Sa ibot mo ipasabot, Father. Ang mga kalampusan, katumanan sa tumadamko o pangandoy sa kinabuhi, dinhini ning kalibutan, dili gid mao ang atong ultimate goal dinhi kinabuhi. Sa lagtod, lumalabay lang kining mga butanga, kining tanan, apan ang atong gipaabot, og hingpit gyud nga kadaugan mao
Ang ato unya nga pagpakigiusa sa Ginoo, didto unya siyang walay katapusang kingharian. Nga lunlun na lang kalipay og hawa na sa mga luha, kasakit o kakulaanan. Father, James, nasayod ko may pagtuo o pagsalig ka sa Ginoo. Ug nahibaw ka ba ang atong mga problema, ang mga pagsuway o mga hagit sa kinabuhi, makatabang nato aron mahingpit ang atong pagkirelasyon o pagpakigiu sa kaniya. Ug kini pinaagi sa atong mahinangpon nga pagpasan sa kagalingon tang krus. Sa walay pagreklamo, pagbagulbol, ug mahingpit kini pinaagi sa paghalad, ug paghiusa ni ini aron kita mahimong kabahin sa mga pagantos, ug pagpasakit sa atong Ginoong Hesukristo, ipapaw sa krus alang sa atong kaluwasan. Father. Daghang salamat ka mo, Father. Kay sa matahigayon nga bation kong kaluya. Kung muanhi ko nimo, mabalik kita nga akong kadasig. Pasalamati ang Ginoo, James, kay siya maayo. Way kinutuban na yung gugma ka nato iyang mga anak. Dako kay kag gikatabang nako, Father. Nga mas mapalapdan o mas mapalikon pa nako ang akong pagtuo o pagsalig sa Ginoo. Diin, hinahinay ko usab nga natugkad ang kabubuton sa Ginoo sa akong pag-ako. Padayon na lang yun ang pag-ampo, James. Og ayaw ikalimti ang giingon ni St. Padre Pio nga nagkanayon. Pray, hope, and don't worry. God is merciful. Silang nga, ayaw pagbato ng kalagot ni mami ni mo Milane. Kaya imo siyang inahan. Bisan magkinaon sa pangkalibutan, si mami ni mo Milane magpabilin yun nga imong inahan. Ugwa, yo'y makahulip ka niya isip imong inahan. Okay? Waman ko maglagot ni Mami Melanie, Dad. Waman. Ang ako pa kay lahit yun siya kayo ni mo. Kaysa akong tanaw ni Mami, nilay ko na yung pinangga. Hawa siya magmahal na ako. Ayaw ka na pagsultig mo ni Ana na. Mahal ka ni mami ni mo. Mahal yun kayo. Kung tinood pa ko niyang mahal o pinanggabi. Nga nung sa school, kung pato ng parents kay mag-meeting, dili jud siya makahatag o kayon. Dili jud siya mo ato. Chelsea. Nga nang inaan naman si Mami, Dad. Tinuod yun ko niyang anak. Ha, Dad? Chelsea. My God. Chelsea. Ayaw pagsultig sa mani, Ana. Huwag ka masayod si mong kipanulti. Matuod ni mong inahan si mami ni mong Milani. Huwag ang pagpagmatanan ni mong matuod mo ba nga inahan si mami ni mong Milani. Samara. Nga may pagduda ka usab ka na ako. Nga dili ko ni mo tinuod nga amahan. No, Dad, no. Huwag ka masultik ingon, Ana. No. Chelsea, lang. Mahal ka kaya namo ni mami ni mong Milani. Mahal gid kaayo ka namo. Sorry, Dad. Sorry. Chelsea. Milani? Han? May mo ba makiksulti nimo? For what? Gusto ko mangayog sorry nimo sa tanan nga akong nahimo nga naka-offend nimo. Mao ba? Karon, giangkon mo na gyud nga nakasakan ako. Nga daghan ka og nahimong sayop nako.
Han, giangkon ako nga dili ko perfecto. O giangkon ko sab nga may sayop ko nahimo. Nga may pagkuwang sab ko nimo. Apan, wa gi ko makasahat nimo, labi na sa kong pagkabana. Kaha, James? Dili ko mamugos nimo sa pagtuo sa kong gisulti. Apan mao kanay tinuod. Mangayo ka ba dayog sorry kung wa ka makasa? Nakahimo ko sayop, apan dili sa butang nga imong gipasabot. James, wa gyud kawatan nga musulti sa tinuod. Basta tinuod ang akong gisulti. Maoro ba na tuyo mo sa pagpakigsulti nako? Aron nasultihan ko nga limpyo ka ug wa ka makasa sa atong kaminyoon. Wa ko mag-ingon nga limpyo ko, wa ko makahimog sayop. Apan tinuod ang akong gisulti nga wa ko nahimong sa atong kaminyoon. Kay gitamod na ako kung unsang akong gipanumpaan uban nimo. Nya tong gihiusa ta sa diyang gikasalta sa simbahan. Ha, mao ba? Sige. Wa ko'y mahimo ug dili ko mupugos nimo nga musulti ka sa tinuod. Apan timan ilang nga wa gyud aso nga makumkum. Ug sa musugot kag sa dili, moabot gyud ang panahon nga mabulgar kun unsa ang tinuod. Kung maura na ibut mo isulti nako, musod nako kay gusto nako matog. Kadiyot saan? Kadiyot sa... Sugpa! Milani, please. Ay, kuguniti, James! Han, please. Hatagan na itong higayon nga magmalinaw lang atong pagpuyo. Uban ni Chelsea ang atong anak. Ha? Pangutan ako nung imong kaugalingon, James. Kung kinsa ang hinungdan, ngano nga way kalinaw kining atong pagpuyo. Pangutan ako nung na imong kaugalingon. Milani. Han, kung kinahanglan ko nga ang kunon nga ako sayop, ako ka na buhaton. Tungulog alang ni Chelsea nga atong anak. O para sa kalinaw sa atong pamilya. Sa imong pagpamuong, James, nakita ko ang imong pagpaubos. Apan wa ko makita nga sincero ka sa pag-angkon nga nakahimo ka og sayop. Kay wa ka mo angkon nga nakasa ka sa atong kaminyoon. Kay wa ka mo angkon nga kabit mo katong ginganlan og rekame. Milani. Huwag yun mamati na ako si Milani. Huwag murag ang matagpulong nga mukawas sa akong baba. Nasabot ko nga iyan ang giisip nga baka. Ginoo, maluoy ka. Hatagi ang taon kong kaligon. Nasayod ka nga. Wala ko'y laing gisalikan. Ikaw ra yun. Ayaw intaon itugot nga may tabo ang butang nga akong gikadlukan nga may tabo. Ayaw intaon Ginoo. Hala no, nagubat ba ihapon ang Russia o Ukraine dive, Chelsea? Ha? Unsay nagubat yapon nun ang Russia ug Ukraine, Tito Goryo? Hala, oy, giguryo gitawang ko yung tawag, oy. O di ka kaluoy na Chelsea, oy. Ikaw ba naman sa tawang ka, oy? Naibawa na nga siya, grita na kuruan. Di ka ba spito, eh? Wa gyud ko kasabot ito sa imong giingon nga naggubat paghihapon ang Russia ug ang Ukraine. Ang imong daddy James ko, ang imong mami Melanie, buta kong ipasabot. Ay, naunsa no, ang taong katitoy? Bitaw. Ay, kano sa pa man maglinaw ang kwano ang mga gidikanan Darig si mami ni mo Nung siya mas nag-away, mga tiguang mga sila, may mga buot naman sila. Waman mag-away sila si daddy ug mami good. Walang sila maayong tagdanay. Laway na unsa mataw kang bataa ka, Mataw paghihapon nag-away. Kanang way maayong tinagdanay. Away noon, dito pa silang away-away ba? Kanang balang asawa mag-away? Kaya di ko mag-away. Kumbating binuntagay. Nye, kalain ni Tito Goryo. Bastos! Si Bastos! Nagsulti na kong Bastos, gawa man. Lainan ni mo, Tito, oy. Wako'y gisulti ka Bastos, no? Sa mangkaw, Anta da ito imong giingon nga.
Ayaw na, stop it. Stop it. Stop it. Sa pag-iskutaan na, ha? Ang ato lang good nga. Ano yung good siya, day? Ano yun siya, ha? See? Uy, may ano ba ni mo, day, Chels? Hala, ni Asiya. Ha? Siya ba niya? Ay, patay! Anong niya bala siya? Magulusam na siya din, Hi, Chelsea! Guwapa! Hi. Ay, naibaw naman si Chelsea, ma'am. Nga gwapa gila siya. Di ba na, Chels? Ay, si ka, Miss Goryo, ha? Wala! Ano Miss Gorillo? Nada Miss Gorillo, ha? Si Miss Grita ko, no? Miss Kuan. I'm sorry, Miss Rika. Dili ko si Miss Kuan, ha? Kadali ba di mo malimot, uy? Rika May. Thank you, Miss Ricani. Magkasinabot kita ini, kaya kitawag ko ni mo sa bago na kong nga, pinunyagan, Miss Greta. Ganahan kay ko sa imong pangan. Murag artista. Greta. Of course! Very talented and very invented. Tuod, day Chelsea. Nakikita nga snacks para nimo. Pitsa og milk tea. Kadiot, ha? Hello, wow! wow! Dali ako, Miss Gwapa. Oy. Dili mahimo nga, dili ko ikaw apilan, Miss Greta. Ay, kalami! Ay, hala, miring na ang bell, Tito. Musod na ko. Ma'am, excuse me. Wait, day Chelsea. Dadaning akong gipalit nga snacks para nimo, Kaya basi magutumon ka dito sa classroom, at least may makaon ka. Ibilin lang na ako ni Tito Goryo na, ma'am. Ay, hala, nagmam lagi ka na ako. Kinig yung gwapa, just call me Tita Rika, or unsa gusto nimo itawag na ako. Kaya. Masod na ko, tita. Kay malate na ko sa mong klase. Kaniyot, kining imo snacks. Hi! Ay, hala, Miss Rika. Ay, ma'am, miss, sorry, gid ha. Ay, ko lang, dili lang ako ang snack nga. Imong gipalit pa na Chelsea. Apil sa pangako, Nginong naman na siya tinisang mong skulo, Iyo ko ganahan niya. Kay naglagot ko niya. Rong timing gid ka. Nakarakaw nung si Bro James. Napadora po ko out, Miss Rika. Ki-off mong gudi ang phone. Dili na ko makontak. Oo, atay mahimo, ana. Mas man dyan tuyo naman niya. Ay, wa ka nalabot kung sa may akong tuyo niya. Bisag di pa kamusulti ko sa tuyo ni mo niya. Hibaw na. So, ngano nangutana pa man ka? Oo lang. Pero, yun na. Ano na ito makasasklahan ni Day Chelsea? Nausama ka dito. Kaya gusto na kong masuod na ko si Day Chelsea. Ano good? Kuyawa good ni mo. Anong gusto mo ka makikisuod niya? Mister, papagunan ni mong ipangutanan ako, Sir Baldwin? Natural. Aron, mas maduol ka na ako si Sir James. Ano ato man ka ni Bro James nga? Hindi aman ko. Baldwin? Patay. Rikami, ang asawa ni Bro James. Si Melanie. Mia!